Hoy, unsa ang mga step or process na imong agian sa pagbayad kung ikaw mo palit og usa ka property like house and lot sa usa ka subdivision or usa ka condominium. Number 1, una nimo bayaran diha kanang gitawag nga reservation fee. Kung maingon ka reservation fee, mao ni ang pinakauna nimo bayaran para ang property or unit is ma-reserve sa imo ug dili na siya mabaligya sa lain. After 1 month is magsugod na dayon kanang gitawag nga DP or down payment. So kini siya imong bayaran sa pipila nga mga bulan, na 12 months, na 24 months, na 36 months. Depende sa status sa construction sa balay. Kung pre-selling pa, long term yung pagbayad ana. Pero kung nana sa RFO or deferred occupancy, short term yung pagbayad sa down payment. Ikatulo, kung mahuman na ka sa down payment, di natukod na ang balay, is i-apply dayon na siya dito sa housing loan. Pwede sa bank or sa Pag-ibig. Ang tawag ni ana is kanang amortization. So ang down payment sa developer nimo bayaran, then ang amortization sa bank or sa Pag-ibig. Okay? Follow for more.